chapter 2, 1 to 12, atong basahon ni manindog ta. Sa ikatulo ka adlaw may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea, og dito ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus og ang iyang mga tinun-an. Sa dahotdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babaye, unsa may labot nato ni ana, wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus sa mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo ninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpaghinlo og tungod niini. Dito'y gibutang nga unom katadyang bato nga sudlanan sa og tubig. Ang matang usa kasudlan og mga 20 ngadto 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, punan ninyo og tubig ang mga tadyaw. Og ina kining gipuno, unya miingon siya kanila, pagkabo ni ining tubiga og dad-ang ngadto tagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya nasayod kun diin gayod ang maong bino gikan, apan nasayod ang maong mga sulugoon nga nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki o giingnan. Nabatasan sa daghan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, o kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan, nganong karon pa man nimo idalit ang labing maayong bino? Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea, og dito gipadayag niya ang iyang himaya og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini si Jesus og ang iyang inahan o ang iyang igsuong lalaki, mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadtos Capernaum og nagpabilin sila dito og pipila ka adlaw. Ang Dios magpanalangin sa kada usa nato. Amen. Manglingkod ta mga igsuon. So ang uluhan sa atong pagtuon, giingon diha mga igsuon nga bread, water, and wine in the presence of God. Dali ra kay na sa Bisaya pa, tinapay, tubig, og bino sa presensya sa Dios. Now, karon dunay nangutana sa kamo siguro nay nangutana sa inyo ha. Di man sala nang mahubog pastor, labi nag-imong gasto. Sala kung nang hits ra ka. Or sala kung manguan ra ka, kanang naang mangawat ka. No? Pero karon sabto nato na pag-ayo tungod kay ilang rason moingon din sila. Si Lord gani gahimo ganig bino. Tong kasal sa Cana. Unya si Lord gani nagpainom og bino sa katapusang panihapon. Now listen to this. Let us open our mind this evening tungod kay kung sirado tag hunahuna parihatan nilang morason. Hinumdumi kini nga lahi ang bino sa kalibutan og lahi ang gihisgutan ni Lord nga bino sa iyang presensya. That is why this evening hibaw-an nato nga sa tanang patigayon nga naa ang Ginoo dili makulangan ning tulo. Unsa ning tulo? Naay tinapay na ang tubig ug naa ang bino. Now kining tinapay mga igsoon diretsoon na tikaw, ang tinapay nagsimbolo kinsa ni siya si Ginoong Hesus. No? Mo ganin ingon siyang mukaon sa akong unod. And then ang tubig mao ang iyang pulong ug ang bino mao ang balaang espiritu. And dunay duha kay gayon nga imong makita sa Bible nga gi-highlights og ayo ang tinapay, ang tubig ug ang bino, kining unang milagro nga yang gihimo og kadtong katapusang panihapon. Grabe ka-highlight ning tulo. Na masabtan nato ang trabaho sa Father, sa Son ug sa Holy Ghost. Now, before ana, ato nga tan-awon og ayo unsa ning gihatag sa kalibutan nga mao'y nakapahubog nato og ayo. Kana magsulo sa pinday. Na si ma'am. May nang maglakaw. O nya di na maklaro ang sinultihan. Murag gatuon og sulti. Unya hilumon kayon pag nakainom sa baan kayo, tama? Unya dili mo sayaw pero nakainom na bisag way music, maggama og music. Siya ray mo himo og siya ray mo sayaw. Sagol paligid og pangos-pangos. No? Unya magistoryahanay na sila lugos na maklaro ang istoryahanay nila bisag nagsyagit.
Nga maginaksanay na sila. Dili na di na masabtan, tama? So, muna mga igsuon samto na to, gayo. Tungod kay, daghan kayong balaod na tungod sa ilimnon nga makahubog. Ningon pagani dito sa Nahum nga, alaot gyud ka. Kung tungod kanimo nahubog ning tawhana, unya naghubo, ikaw may alaot. Munang dili ta pwedeng mahimong partakers, anak, kanang gitawag og ikaw may hinungdan. Ha? Sabto na to nag-ayo. Nya daghan kayong balaod may tungod na mga igsuon. This evening, let us kanang sabton gyud nato og ayo mga igsuon tungod kay moingon na kanang Christian life boring. Bawal na, bawal. Puro bawal. Hindi na ta malipay. Ako ang hinaguan di ko pakapahimulos. Ingana no? Pero ingon pa to dito sa preaching na bakit kayo mga Christian boring ang buhay nyo? Hindi kayo masaya. Kaya dili mo pwede yan mo inom, dili mo wala mo ani mga paghubog-hubog, wala mo ani mga hudyaka, wala mo yung mga ginagmay kahilayan. Ginagmay lang kay kanandako sala. Ingana sila. Pero sa tinuod lang wala na taga kinahanglan na parang malipay ta. Kaya nga itong kalipay, wala sa ilim nun or mga butang nga makapahubog na ito aning kalibutana or sa tao, kundi linaas Ginoo. And karon masamta na ito pag ayaw kini karon. Usa ka shot raman na, mo na. Usa ka shot ba? Sa kadaugan. Champion ba ita? Second runner-up. Champion niya, second runner-up. Para sa kumpanya, usa man, paglambo or pagtagak. Ha? So, mo na. Na atong sabto ni pag-ayo mga igsuon, muna ato hisgutan karon, bread, water, and wine in the presence of God. Muna atong title karon sa atong pagtuon. Sugdo nato ni sa sinugdan. Tungod kay dapat mabusog tag ayo, matagbaw ta. Kabalo ka ang tinapay, gikinahanglan nato na arong mabuhi. Then ang tubig nagtambal sa atong kauhaw o gikinahanglan gyapon nato aron ta mabuhi. Apan kining bino naghatag siya lahi. Nga kung straight kay kang mulakaw, magsulo sa pinday na ka. No? Muna ay bino sa kalibutan mga igsuon. Number 1. Ingon ang Genesis chapter 9. Genesis chapter 9, verse 20 to 21. Si Noah mag-uuma og siya mao ang unang nananom og paras. Sa nakainom na siyag ubay-ubayng bino, nahubog siya og natulog nga hubo didto sa iyang tulda. So, natanom siya paras ato ning gisgutan ni agi, tama? And then nakaani siya daghan ng grapes, kanang na ang sabaw, katas. Sabaw. Katas po, katas. Unya labi nagmabulad na siya sa init, perting halangan na siya nga bino. So, inom. Unya ningon diya, naghubo na siya nga natulog. Gani kung ato nang i-continue pagbasa, nakita ni kamanghuran niyang anak, makauulaw ang naitabo kay hubo siya. And personally, na-experience po ni Nakos akong kinabuhi. Kasi nakasulay diha o kanang nahubog kag taman nga wa na gani kakahibawang naunsa na ka. No? So personally, na-experience na ako ni sa akong kinabuhi mga igsuon. So tanawa kung sa naitabo, kining butang, kining gisgutan nga bino or mga butang aning kalibutana nga maoy makapahubog na to, makita nimo ang diferensya ani nga maghatod nato ni og kaulawan. Mugapos pagyud gani nato ni. Imbis wa kay bayronon natinga na kang pagkaugma daghang kag bayronon. Ano man? Di pa jud mo angkon anas listahan. Tulo ka long neck, unom ka kahang sigarilyo, duha ka case nga beer. Ngano man ang pagkagabi ni bangka siya nakainom-inom na, bangka siya. Palug sa ko ayaw kuan sa kay maka-disturb mo good. So mo iyang bangkas siya ato. Ala, kuha pa diha ngana no? Unya ang mahitabo na hinuon pagkaugma wala na siya kay balo. So naghatag ni siya mga igsuon og kanang nagapos ka unya muhatod pag yun nimo ni sa grabing kaulawan.
Simple ra ganin ang maingon. "Shh, gasuka makakabi dito sa tindahan ni tata. Nya kabalo ka kisay ga hinlo. Katong imong gipanguyaban nga wala pa ka gani sugta. Grabe no, murag uwaw kayo na. So sa time ni Noah, grabing kaulawan ang nahitabo sa iya tungod kay hubog siya sa butang aning kalibutana o gani naghubo na siya. Na sa atong kinabuhi mga igsoon sabto na to na pag-ayo. Nga sa diyang hubog pata sa mga butang aning kalibutana, hubog ta ha, hubog. Nahimo sabtang hubo sa gugma sa Dios, hubo sa pagkamatarong, hubo sa pagsimba, hubo sa pagpasalamat o sa pagdaig sa Ginoo. Wala ta nagbistian ng mga butanga. Hubo ta na. Nga naman hubog man tas mga butang sa kalibutan mo nang ang naa nato makita ta kaulawan. That is why dugang pa nga mga pagpasabot mga igsoon, niingon dito ang Proverbs 20 verse 1. Paspasanay ta because murag tibuok Bible lang atong hisgutan this evening. Proverbs 20 verse 1, ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Aga? Tested and proven na ni? Adlo kay kung kuya sa una ba? Birthday to sa ka, ma'am? Bere, ma'am? Unya ga video kay sila dito, unya ga inom. Nya gi-invite ko. Lami kayong pagkaon, pero ako'y gana kay hadlo ko. Ayay, dinhin na dyan ko aniron matuok ani nila tanan. Nya nagkantahanay sila, unya mabot pag yun mga igsuon nga gusto, pagyapon kang mo gunit sa microphone, bisag mga hulog na gani, kay, unya mo dawat ragyapog tagay, bisag di na kamaong mo gunit mga hulog, kapila na ko nabukag baso. Unya bisag dili na maklaro ang lyrics, hala kanta gyapon masuko pag ilugan og microphone. Ngano man ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang, busa ang paghubog-hubog binuang. Ayo. O di gud ganahan silang moanhi kay makasab-an. No? Kabalo ka nganong dili sila moduol sa kahayag kay ngano man kini mga kangit-ngit man ni mga butanga. Unya ganahan man sila ani. Daghang mga taong sige raghisgot og kahayag pero di gustong moduol og kahayag kay nahigugma sa mga butang nga naas kang ngit-ngit. Ato tas chapter 22. Okay. So Proverbs chapter 23, verse 29 to 35. Proverbs chapter 23 verse 29 to 35. Pakita akog tawo nga kusog kayong muinom og nakasulay na pag-inom og nagkalanlaing ilimnon og ipakita ko kanimo ang usa ka taong makaluluoy og nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimog kasamok og kanunay nga nagbagulbol. Relate ane? Ini mga tao na problema, di kapagawas o problema, di mo inom. So mo inom usa, aron di na maulaw. Pagkaog mausa na maulaw, dublin nung kaulawan. Na? Ingon diya, namula pag-ayo ang iyang mga mata og may samad siya nga mahimo untang kalikayan. Napangos lagi ka. Ano mo na? Giambakan kog iring. Gainom da dito sa mangga, nya pag-uli ni ambak atong arms of love dapit. No? May mga samad untang kahimo untang kalikayan. Verse 31. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo og madanihon kaayo og hawot kayong tunlon. Kana bang gabula-bula ba nya na pa joy kanang ice bitong gidugmo. Unya mo nang ningon dia extra strong, lakas ng tama. Ingana no? Ningon ang Biblia ayaw patintal. Ayaw patintal. Kabalo ka og paborito nimo dali kang matintal ana. Pero tintalon ko nimo kaon og gilaga. Bisan pag unsaon nimo nag milyon pang panakot ni timpla nimo ana, di gyud ka kaadanin ako. So kung unsay gusto nimo mo na itintal siyawa sa imuha. In verse 32, sa pagkasunod buntag bation mo nga sama kang gipaak og bitin nga lala mo nang maglaba nimo ulo hangover.
na dinhi wala na kainom og bino pero nahang-over sa iyahang someone. Unya niingon dito ang verse 33, makita mo ang mga talan-awong makahadlok og dili ka na makahuna-huna og makasultig pagtarong. Tinuod nino. Kanang akong lolo nahubog. Nangayo siya og hagunoy dukdukon kay ipatulo sa iyahang anang katas itambal sa pangos kay na pangos man kay hinubog. Unya kay ang iyang isulti suga man gyud. Suga ba? Suga, pagwag suga. Anong kuha mig lampara, gakuha na kanang naigas bitaw, pasigan ang suga. Di na kalabang kanang suga ba nga kanang suga. Hagunoy di ay. Muna na ingon ang Biblia nga unsa? Dili na makasulti og tarong. Onya 34 bation mo nga maura kag tua sa ilalom sa dagat og atoa didto sa pulo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod. Amo na nang bisag walay balod kay ingon na. Amo nang mosayaw bisag walay music. Hello? Pag napuno kas ilimnong makahubog sa kalibutan mo igsuon, sayaw gyud kang wine music. No? Nya bisag unsa pa ka straight ang dalan si babayap gipasiminto na ang tanang kalsada, maglisod gyapon kag lakaw. Murag ang imong giagian kay way agianan. O niya pa, ingon ang 35. Mayingon ka tingali bag naigo ako og gibunalan bahinon ako apan wala man ako makahinumdum. Ngano man nga dili ako makabukas akong mata gusto pa akong moinom. Kabantay mo ana, sa gubog na kayo gusto pa yung moinom. So bisan ang Bible nagbalaod daghan kay ini nga mga balaod nga gisulti dinhi mga igsuon. And ingon dito sa Ephesians, ang Ephesians chapter 5 verse 18 nag-ingon, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo, tinguhaa hinuon ninyo ang pagpapuno nga magpapuno kamo sa Espiritu. 19, og ang inyong pagsinultihay gamitan ninyo ang mga salmo, ang mga himno, ang mga balaang awit, awiti og daygan ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayud. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga amahan tungod sa tanang mga butang. So ingon si Lord, ayaw na ning mga butang nga kani na inyong himuon. Kani ato mo na inyong bisyo, ang inyong bisyo karon mag-awit. Ang inyong bisyo karon maminos pulong. Ang inyong bisyo karon muampo. Ang inyong bisyo karon ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Pag moingon na gani kang bisyo, it means parang adik ka ana at di ka parang kulang yung ikaw, kulangan ka kang wala na. So himuon na nimo na tungod kay bisyo naman na nimo. No? Nang kung kaniadto na adikta sa kanang droga, karon na adikta sa pulong sa Dios. Kaniadto nagsulo sa pinday ta, nagsayaw bisag walay music kay napuno sa ilim ng makahubog. Karon nagsayaw ka sa Ginoo bisag di ka kamaong musayaw kay napuno ka siyang pulong og sa balang espiritu. Na gusto pa ba? Okay, arita sa Galatian tungod kay dagan man moingon nga manong di man pwede. So walay tawo nga gadili nimo. Walay relihiyon nga gadili, walay pastor nga nagdili nimo. Anang mga butanga. Pero ang problema, kay ang Biblia gadili, Galatians chapter 5. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Paspasan ako ha. Sayon kayo pag-ila ang buhat sa tawanong kinaiya, makita kini diha sa salawayong pagpakighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, kapungot, kahakog, og panagbahin-bahin. Pagka masinahon, pagkapala, hubog, naawa. Unya ningon diha ang pagkapalahubog, pagkamapatuyangan sa lawas ng kaibog o guban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Ako'y labot og kisay naminaw. Ni amanis Biblia.
Unya mo duol ka dito, magpatamba ka, Pastor, gusto ko kalinaw. Gusto man ay kakalinaw, nganong naamang kaaning butangan eh. So, mao ni ang nakapahubog sa kalibutan. Dili laman ni gahisgot og literal gyud nga ilimnon nga makahubog. Bata na mga butang din sa kalibutan. No? Ako tigtanaw kog NBA, Kuya Roger, kisi Kares. Kisa pa tigtanaw og NBA dire. Pero ayaw pasulabi. Kay basig sige na lang NBA wa pay pulong sa Ginoo mo diha. Inig magampo ka. Ako ning giampo, madawat na ko ni sa ngalan ni LeBron James. Nga nanaw niya ka. Samtang mag-ampo ka, imong pamalandungon ang kaayo sa Diyos, ang imong gipamalandong, tagak yung Clippers. Wa na ni Maho si Kuway. Wagod si Stephen Curry ka. Wagod. Nga na, mag-ampo, lahi na nauna-una ka dito, nakanahubog. Or nahubog na ka ng tawhana. Gipainom kag ayos iyang gugma, gihubog kag ayos iyang gugma. Mao gani nga nahubuan na ka sa pagsimba sa pagdayeg sa Dios. Nahubo na ang gugmas Ginoo, nawala na sa imuha. Tungod kay gabisti man ka sa gugma niya. Sa gugma sa kalibutan, sa gugma sa di mao. Na mao na gyud ni, pagabos panahon di gyapon. Naan na gyud pastor, praise God, di gyapon mao. Unya ang ikatrisi mao pa ay insakto. Sayang sa inyong gasto, date, laag-laag, may paigitigo, ang palit na unta kag Ford. No? Naini nga na, hubog sa gugma. O sa pailain. Kanang, di pa, hubog sa kaugalingon. Pagka ikaw tao nga naay garbo, maprinsipyo ka, imong kaugalingon, imong paminahon, ikaw ra insakto, ikaw ra gustong sundon, imo ra tanan, ang tawag nimo hubog sa kaugalingong garbo. Unya, katawan ako kag taong hubugon, mga igsuon, klaro kayo sa pagpanulti, klaro po kayo sa linihukan. Ang tao po nga puno sa garbo, klaro na sa iyang pagpanulti o sa iyang pagpanglihok-lihok. Kanunay rang manglingo-lingo, mangyamid ba mo? Ako pa na, way utok. Hubog sa garbo. Ha? Doon ay mga ingon ana, that is why gusto ni Lord nga masabtan nato karon. Niya pailain kanang giingon diyang literal nga tubig sa kalibutan, gagana na ng advertisement, no? Moingon tong usa nga tubig ato ni bay. Unya pasingot di gabay, kunya pagabot sa unahan, abri sa biba, abiba. Unya inom, tubig nga nagpalong sa kauhaw. Nga na, no? Pero tanawa, tanan walay lasa. Saba tanan walay lasa. Parehong tubig. Ang diferensya ra, ang brand, ang pangalan, pero parehong tubig. Pero walay lasa. Iba pag ang pulong sa Diyos, kay naay lasa sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Diyos mo ang espirituhan ng tubig nga naghatag og lasa sa atong kinabuhi. Munang kung magsige nakagbasa, magsikag paminaw, maganahan ka, mabut na ng time nga kundi ka kabasa, mura nakagwa na buhi. Gawa sa atong patay spiritual kay masugot ra kung nagway basa-basa. Ha? Sige ragduwa atong unsa to kares tong naay pusil-pusil? Kusgang tingog day. O sara, unsa? Special force. Sige, ragduwa. Invite tong tanan, Arjan, Jig, tala mga igagaw, quarantine ron, dali, tala. Mura lagi tinuod. Yabo na yabo. Nga nindot kayo, hala, tag 3 hours, hala, tag 4 hours, mangundang, ragpaniuto, usog taon niya, ha? Tulog sa mi kadali. Samtang natulog, gagira na. Pag mata, duwa na po. Pero nagbasa sa pulong sa Ginoo, kaabot 20 minutes, siradong Biblia. Unya, wala ka na pamalandungi kung sa ito'y gibasa.
Kamo magbasa-basa mag Biblia, unya samtang na may gipangbuhat di inyo pamalandungan tungod sa inyong mga gipangbasa. Baliwala. Mura ra kag niagi ra diha. Unsa may kolor atong kahoy nga akong gagian ha? Pila to ko? Mura ra kag niagi mo nang pamalandungan nimo while nagbasa ka inig ko nimo pamalandungan. No? Unya daghan kaayo nga mga butang sa kalibutan nakagapos nakahubog og ayo nimo. Mo'y hinungdan nga nahimo na kang hubo at tubangan sa Dios. Unya nakagayon si Satanas og pagpakaulaw nimo. Nganuman tungod kay wala ka nahimo nga nagpapuno sa bino nga mao ang balaang espiritu. And next, tinapay, gutom kayo. Kita mga igsuon, sige, ang atong fleshly desire, unod nung tinguha, kanunay ning gagukod og mga bag-o nga butang. No? Matinga ka nga, kaniato, simple rin mong pangandoy, makabaton kag cellphone. Unya, nalipay na ka, niabot ang cellphone nga, tuplok-tuplok, pataw kipat, hiya pag yun kayo. 3210. Nawa, nakaabot ng uban na. Unya, niabot na po itong mga cellphone nga naay kamera, naay audio, uhaw na po ka ato, gutom na po ka. So di nakaganaan na mo, kato na po. And then niabot na ta sa panahon karon nga paypayon na lamang. Nga naon na lang, mubalhin na dayon ang iyaha nga. Grabe na ka-high-tech. Then makapalit tag mahalon kayo karon inigabot sa after 10 years tag 300 na lang. Ha? Nakainom-dom pa man ko sa year 2000 pag uso pa ng mga kanang na ang keypad. Grabe mahal kayo tag 5,000 tag 6,000. Karon i-taxi na lang. Maghiwa ka og na ang maghimo kag kinilaw nga isda butang na lang nito himo tadtara na lang ng mga cellphone ron. So kana mga mahal kayo karon nga gadget. One day gutomon na pud taglain, mangandoy na pud taglain. Hello? Kay gusto tag naibago. Uyang makagunit po kag bago ilabi nagmahal-mahal, mura po ang mga taong magtanaw nimo, murag taas-taas pud ang imong quality sa kinabuhi. Pero sa pagkatinuod lang pareho ra. Unsa may nakadiferensya? Napay kanang sa mga bata pamahalay gyud og gatas. Nay gatas mga igsuon nga tag 3,000 masigurong lata na. Basta kay mga mahal kay na. Kanang nga mo nga bata kanang ang giinom ra gyud ana gikas pagkatawo hangtod ron Nestogen. 2 years old na man kapen. Wala na i-vaccine. Kay gusto na mo nga pamatud-an gyud sa Ginoo nga iyahana dili amo. Unya sultian kanako bisan pag imong gatas tag 10,000 ang lata. Walay gatas nga moingon kining gatas ang mag-advertise sa TV nga mayon. Kining gatas ang ipainom nimo sa imong anak di na mamalikas inig mo dako. Walay gatas ngingon ana. Walay gatas nga moingon nga kini ipainom nimo sa imong anak inig dako na di na manglimbong nimo, di na mamakak, di na mo sukol. Tungod sa kay bright ni nga gatas, gamay pa gani mo tubag-tubag na kay ni bright. Magdepende gyapon na nato mga ginikanan. Unsaon nato? So dinhi sa ato nga kinabuhi mga igsoon kana bang muingon ka nga gutom ka sa tinapay. No? Unya napatay gitawag og kanang usa kay nang mangandoy kag ayo sa English nga kanang gusto kay kang craving. Ga-crave ka og ayo. Unya inig human mo kaon moingon ka craving satisfied. Uli na ta, pag-abot balay gigutom. Mga pita. Di ba? Di ba? Unya kanunay kang nag-crave ka og pagkaon nga seafoods. Ayos jundel di na matintalog seafoods. So adto ka sa prawn farm. Kaon. Hunat gyud ka dito. O kanunay ra po kang naa dito. Muingon na po kang hagoa kayo sige na lamang crab. Sige na lamang
Ato na putas, sugba-sugba isaw. Di ba yung ana? Wala yun. And Jesus said, I am the bread of life. Nga kung sa kada adlaw naan nimo ang Ginoo, naan nimo ang iyang pulong, munang ningon ang Biblia, di na gutomon. Kanang moingon ganing di na gutomon, di ka mag-after og mga butanga, muhatag og kanindot sa imong kinabuhi, or mga butanga, og naan ako ni malipay ko ani. Ngano man, tungod kay naa na si Kristo naghatag og kabusog, kanang kabusog nga gihisgutan, kalipay nga walay katapusan. Mauna nga sa kada sesyon, sa panihapon nila, kada gyud sila mga on, di gyud mo sipyat, nga naa ang tinapay, naa ang tubig, og naa ang bino. Nasabtan na to. Now karon mga igsuon, mayon na ning uban, manong himo magbino si Jesus? Bawal mo di ay. Manong wa ka kasabot. Karon paminaw pag ayaw isa ng imuhang slide diha sa slide ng imuhang Facebook karong makasabot ka og ayo. Human na gyud ni nga pagtuon nato karon. Now ningon diha sa atong gibasa karon sa John chapter 2, dunay kasal dito sa Cana. And ako kayo taan ni og tulubagon sa Dios kung human nato masabtan ning maong mensahe. Dili nato ni maaplikar sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Dako kitag tulubagon ani. So present dito sa kasal sa Cana, kining tulo. Sa katapusang panihapon, gihimo ni Lord nga naa ang tubig, naghugas siya mga tiil sa iyang mga tinunan. And after that, naa ang tinapay. Ningon siya, dawata kaninyo og kana. Mao ni ang akong lawas. Alang sa bag-o og tunhay nga kasabutan. No? Unya, kuha na po siya kalis, nagpasalamat, bino to'y gisuda to. Pero ningon siya, dawata kini ninyo, mo ni ang akong dugo nga giula alang kaninyo, alang sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Unsa di ay ang daan? Dugo sa hayop. Gipanggamit sa kasabutan mo duol sa presensya sa Dios, dapat dunay hayop nga ang dugo magaiula ang karne kaunon. Mantong Passover sa Egypt, nga ang dugo giula gibutang sa pultahan sa doorjam, sa mga poste. Unya, ang unod ginakaon nila, no? So naa ang tulo. But din ni mga igsuon, lahi kay kasal ni. And remember this, nga ang kasal sa Biblia, pag muhisgot na ganit ang kasal sa Biblia, wala na ilaing gihisgutan ana. Kingdom of God in heaven. Pag muhisgot kag kasal, unsa ning word nga kasal? Pag pakigiusa, asa man ka makigiusa sa Dios. Mao nang gigamit niya ning mga sambingay gani dito sa 25 dunay kasal sa Mateo. Unya pag-abot sa Revelation doon na po'y kasal. Before sila mosulod sa kasal, dapat naa ang tubig. Ang tubig, unsang tubig, hugasan sila. Unya ningon dili ang John, nahinlo na kamo pinaagis mga pulong akong gisulti ninyo. So ang tubig mao ang pulong sa Dios. Ayaw ka kaingon, Lord, pasudla ko sa imong presensya, Ginoo, puna ko sa imong bino nga maong balang espiritu, kung wa ka nahugasi. Mao nang naata diri isulti ang pulong sa Dios, walay lipod-lipod, kay naay kahugaw nga atong kitaguan aron ta mahinluan. Kay mao ni espirituhan ng tubig. And after that, mag-desire na ta, Lord, mabusog ko og makainom. Makainom sa balang espiritu, mapuno. Then kung nagpuyo kas kahugawan, pwede ka makasulod og simbahan pero di ka kasulod sa presensya sa Dios. Kung nagpuyo tas kahugawan, mo ni sabto na tong ayon ni tungod kay lahi ang gihatag ni Lord ani. Gani may bawaan na to, God will provide. God will do signs and miracle. Di ta makinahanglan kung nang Ginoo walay problema. Jehovah Jireh. Ana dayon tanong? Pag pag John chapter 2 ang isgutan. But listen, ingon diha sa ikatulo ka adlaw may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea. Og dito ang inahan ni Jesus. Nag-una ni. Gidapit usab si Jesus og ang iyang mga tinunan. Unya unsa man ning hitabo
nga pag-abot nila nahurot na. Ha? Pwedeng ulahing gi-invite si Lord. Wala pa unta nahurot ang imong tinigom sa panahong nagsakit-sakit ka, giuna nimo invite si Lord. But nahutan ta. Imagine pag kining sa time nila ni Jonah. Wala panglabay na nila ning tanan nga nakapabugat mga trigo gipanglabay na. Unya pag sangpit nila sa Ginoo si Jonah nitug anon sa sala nalinaw na. Kung giuna lang unta ang Ginoo. Usa ka babae nga nagdugo sulod sa 12 ka tuig ningon ang Biblia, nahurot na lang og gasto ang iyahang kwarta kadato apan wala siya naayo misamot pa noon o gisangpit niya ang Dios, niduol siya sa Ginoo, nihikap siya sa sisid og naayo siya kung giuna lang unta ang Ginoo. This time naabot si Jesus, hurot na nanay problema. Nahurot na ang tubig sa gawas nga ihugas sa mga tiil sa bisita, nahurot na pud ang bino sa sulod nga inon sa bisita. Unsa pa ka tinapay ani? Karon mga igsoon na kasal na lechon. Kani atog na kasal bino lang tinapay. Ang pinakalami nga ilang iserve bino. Kay tinapay igor mamabusog unya bino nagkalain-lain ang putahe sa bino. Muning masabtan nato nag-ayo dire. Unya nahutdan na. Sa atong kinabuhi kanunay gutang mahutdan pagka dili unahon nato ang Ginoo. No? Pag di nimo unahon ang Ginoo, hutdan gyud ka. No? So ingon diha pagsulti. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Kulang pa mo yung pamauli na lang mo, mang nanganhi pa mo, wala na, hurot na. Gasayo unta mo. Iyang giing na nahutdan na sila. Si Jesus, ingon sa verse 4, babaye, unsay labot nato ni ana, wala pa moabot ang akong panahon. Imagine ha, unsay iyang gipasabot nga moabot ang panahon. Kadtong iula niya ang iyang dugo, ingon nga bino, ug ang iyang lawas, ingon nga tinapay. Ingon siya, wa pa niabot ang akong panahon. That is why hinganlan pag aninig unang milagro. Nganong gihimo siyang unang milagro nga daghan naman siya gihimo. Mang nahitabo maning una. Ang gipasabot ni ining una nga milagro, unang pagpakita sa unsag yun di ay siya nga mohimo, nga mohalad siyang dugo, iyang tinapay, siya ang naghatag sa tubig. Siya ang tinapay, siya ang naghatag sa bino. And remember nga sa pagkayab niya ni Puli dayon ang Holy Spirit. And the Holy Spirit is the wine. Nato nga mga Kristohanon. Nga lahi, kung ang tao literal nga nakainom o bino na hubog gasulo sa pinday, ikaw hiwi ang imong pagkinabuhi, hiwi ang imong pagpakiglakaw sa Diyos, sa napuno na ka sa Balang Espiritu, na-straight na ang imong pagpakiglakaw sa Diyos. Baliktad ni sila. Nga kung puno ka sa bino nga maong Balang Espiritu, mabistihan ka, maputli pagkamatarong, apan kung buno ka sa mga butang sa kalibutan mo, nakapahubog nimo, mahubuan ka, maulawan. So kung moingon ka karon na ako sa Ginoo, puno ko siyang Holy Spirit, yung kapuyo man kas kaulawan. Nganong gusto man ka mo puyo sa kaulawan. Gusto ni Lord na masabtan ni, giingnan niya ang inahan ni Jesus. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon buhatan nyo, bisag unsay iyang gisugo kaninyo. Pila naman kawali atong nadungog gikan sa pulong sa Ginoong Jesus. Ingon ang Biblia, buhata bisag unsay inyong madungog gikan ni Jesus. Gibuhat ba nato? Or nagpadayon tang magpuyo nga hubo, magpadayon tang naa sa kaulawan, magpadayon tang magpakahubog sa mga butang aning kalibutan. Ingon ang verse 6, ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang pagpanghinlo, labot sa tinuuhan, labot sa pagpanghinlo, tungod niini dito'y gibutang nga, unom katadyang bato nga sudlanan sa tubig, ang matag usa kasudlan og 20 ngadto 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, pun-an ninyo og tubig ang tadyaw og ila kining gipuno. So dili lang ang tubig ng pulong sa Dios maghugas nato kun dili magpapuno sabtan niini.
And you know what? Natay kanta yung water, it turn into wine. Again, water turn into wine. Sa Bisaya pa, ang tubig na himong bino. And listen to this, naminaw ka karon sa pulong sa Dios nga murag walay lasa nimo, pero kung imo ni ikinabuhi nahimo ng bino. Amen. Na ay kausaban. Ang imong pagkinabuhi walay kalasa-lasa daw tubig lang, pero sige kag paminaw, sige kag paminaw, sige kag kapuno, sige kag kapuno. Sa dang imo nang ikinabuhi, water nahimo ng bino. Now, ingon diha pagsulti. Ingon si Lord punan ninyo ni og ila kining gipuno. What if tunga ra? What if tunga lang? Okay ra ko na pastor, paduol po ko sa Ginoo gamay, padayon po ginagmay sa ko ang mga tunga-tunga ra gud. Di po tayo pabalaan na gugayo kay mula pa nang putaan nas langit. What if tunga-tunga lang? Dagang mga Kristohanon tunga-tunga lang hinumdumi ni di gyud tinuod ganay purgatorio. Taga palihog basahag ayo ang Biblia gikan sa unang pahina hangtod sa katapusan asa nang dapita. Kay duha ra rabay gisgutan human mamatay ang tawo. Hukman langit ug impierno siya paingon. Ako mong prangkahan na. Tungod kay dunay mga minugna sa taong pagtulunan nga wala gyud kit is Biblia. It means kung wala sa Biblia tawo nay gadugang-dugang anak gagama-gama. Sa elementary pa may gitudloan mi nga kung dunay makasasala mamatay adto siya dito sa purgatorio. O nya, na mag-ampo niya, na mga adji niya, na kuno'y dako ng rosaryuhan nga ituntun dito. Nya, mukatkat ng kalag. Nya, muundang og ampo mabugto. Paminaw ba? Paminaw pag ayo. Suwayi ba? I mean, dili ko ingong, nganong manghilabot man ka, dili, ang akong gipasabot, susihag unsay naas Biblia. Di kay kapadayon kag kalipay nindot kayo hala sunod sa gitudlo sa tao, wa na ka nagsunod sa gitudlo sa Ginoo. Basic ra kaayo ha, higugma imong isig ka tao, dili gani kaya, sunod, higugma imong isig kaaway, samot nga dili kaya. Karon, ang gitudlo sa tao na nooy imong gisunod. Sakit lagi kayo ng imong gisulti. Basta pulong sa Ginoo, sakit gyud na basta dili imong pagkinabuhi subay siyang pulong. Nabatasan sa tao nga ipahaom nato ang atong pagkinabuhi sa unsay gustos tawo sa atong palibot. Ganahan na ba siya straight akong buhok? Sige ako na yung pa-straight. Karon na straight na, di man gud gyapon siya ganahan na nimo. Sayang imong 1,800. Kining akong crush bidugaya man siya nanguyabon sa baday ang gusto sa kababaye. Gusto dahil siya curl, kulong nga buhok. Magpakulot ko. Karon kay nakulot na kadi gihapon ikaw ang iyahang type. Sayang imong gasto sa loan. May pa imong giligo tog dagat, gabalon kag sugba-sugba. Ingon si Lord, punan ninyog tubig ang mga tadyaw. Kinsabay nangandoy before mo uli mapuno. Nga naman walay kausaban nga may tabo kundi ta mapuno. Kundi ka mapuno sa pulong sa Dios, mapuno ka sa mga butang sa kalibutan, sigurado. Di ka kakita o kausaban si mong kinabuhi. Tanawa mga tao sa gawas, pag naay makitaan, hala, nabago lagi na si Kwan. Bawalan na. Dili na bawal, kundili kausaban. Diyan pailain. Si Jesus mingon sa mga sulugoon, punan ninyog tubig ang mga tadyaw o ila kining gipuno. Puno ha? Unya, kisa iyang giingnan ani mga sulugoon. Kita kay gusto ram tang manugo. Remember this, that even the Son of Man did not came to be served, but to serve. Wala siya ni ani aron alagaran siya kundi aron mo alagad. Nakita, gusto tang alagaran ta, no? Timplay ko kape dito. Pagdali. Nya gitimpla na. Tamisa man eh. Mupang diabetes ta. Ikaw na gatimpla. Suko pa ka? Bata man na imong gisugo. Nya kabalo kag bata. Gusto na mukha og kindi. Unsa man kindi? Mga tamis.
So say katimpla og kape pagtilaw niya marag pait-pait man, dugang ang daghang kamay, tamis na. Nasuko ka. Ug ikaw na yung nagtimpla. Ha? Mga sulugoon. Wala si Lord nakigsultis tag-iyas kasal. Katong nag-organize sa kasal. Wala siya nakigsultis photographer sa kasal. Wala siya nagsulti dito sa babaye, sa bride, or sa groom. Or wala siya nakigsulti sa mga ninang, sa mga ninong, sa mga sponsor. Iyang gipakigsultian mga sulugoon. No? Sometimes mga igsuon dako kayo taog kanang moingon bitang appeal ko sa highlight. Tanawa ko ngalan nas invitation, kita. Ha? Nas invitation. Motive. Pero mga sulugoon tuwa kasingot na nga pagtong na nawong og tinuyok sa litson. Igo na mo kaon lamia po ni wa ka kabalog di inagikan. Mo ganing lami kay sagol singot. Peace. Igo na mo ingana, hoy lamia po ning linuto di inigikan wa ka kabalo. Kay apil ka sa highlight, sometimes gusto ni Lord ma-realize nato nga mas bulahan ang mga sulugoon. Di sabay nangandoy dihang mahimo tang sulugoon sa Ginoo. Amen? Bulahan tang. Ano man? Unang-una, dito siya nakigsulti sa sulugoon. Unang-una, dito siya mitingog sa mga sulugoon. Ingon siya, pagkabo mo ani. Ang tawong nakasabot nga sulugoon ka, di na mo yung kinsa man kang sugo-sugo ka nako. Or di na mo yung unya ra. Kamo, magsigiratag unya-unya. Mutabang ragyod unya ko. Maninuod ragyod unya ko. Palitan gunako palitan ragyod niya ko unya. Og unsay kulang nga church. Dili ra ba ako magpadungog-dungog kayo? Hello? Sige ra ta unya-unya, kamo suguos ginikanan unya na. Kung unya-unyaon panimo ni gipanguhaw na sila. Kung unya-unyaon panimo ni mamauli na sila. Kung unya-unyaon panimo ni maulawan na ang kinasal, maulawan na ang mga naas patigayon. That is why kanang unya-unya disobedient gihapon. Karon ka gisugo, so kung karon ka mutuman, obedience ang tawag na. Pero mayong kang i-delay nimo unya ra, disobedience na. And we know nga sa Bible o kayo nimo ayo ang disobedience tunglo ang katapat dayon nila. Ha? Hilig tag unya-unya ani? That is why sila bisag dili sila kaila ning kinsa kaning niabot. Unya sa sulod wa nay patigayon sa sulod, wala na sila makuha sa sulod. Manong mga bu pamantag tubig nga hugasan ng ilang tiil nga pasudlon nga wa na gani mainom dito sa sulod. So silang tanan ka problema sa sulod, problema sa gawas. Muni nahitabo man nato karon. Problema sa atong gawas, sa atong palibot. Napotay problema sa sulod sa atong kasing-kasing. Sala, garbo, bugnaw nga gugmas Ginoo. So gawas og sulod na ay problema na ay kakulangon. And kabalo mo kung sa'y kulang, ang Holy Spirit, ang iyang pulong o ang tinapay nga mao si Jesus mismo. Muni kakulangon sa atong kinabuhi. Asa ang bread ni kining niabot. Nga giduol ni Maria og giingnan. Mo na sila bino. Asa ang pulong ani kining gisultis Ginoo pagkabo mo. May tubig. Asa ang Holy Spirit ani kining bino. Unsay una tinapay. Sunod tubig. Sunod ang bino. Nasabto nato ni og ayo. Nga human ni ani si Kristo ingon nga tinapay. Nang iyang pulong naghinlo kanato sa iyang pagkayab ang Holy Spirit ni descend. That is why paminaw pag-ayo tungod kay bisan ng atong church dako kay ni sa lagpaon ni atong church.
Natusunon ni nga tong simbahan kani nga tigom. Nga naman nagkadaghan og ayo. Pero para asang mudaghan na tag-ayo din pero dili di ay si Kristo ang atong tinapay sa kinabuhi. Dili di ay ang iyang mga pulong mo ay naghinlo nato. Dili di ay ang balaang espiritu mo ay nagpapuno sa ato. That is why minaw tag-ayo. Amen. Napa ba diha? So, sa diyang napuno na ang maong mga sudlanan. Imagine daghan kayo to kay kasal gud ni. Mo man ni ilahang usas ilang culture nga og naay mga tigom-tigom bisag bisita lang sa amo anak sa imong balay, hugasan gyud nila ang tiil. Agig pag abi-abi. When we say word nga abi-abi, kanang naa kay high respect anang bisita og nagpakaubos ka. It means nga hugasan nimo yang tiil mo tangtang kas abog, imong gipakisama ang imong kaugalingon sa bili sa abog. Nabay bili ang abog? Nabay mayong papalita ko og balik pisong abog. Wa joy bili, siligon pa kay na. Nan hinumdum ini nga kumubuhat ka ng paghugas og tiil, imong gipakisama ang imong kaugalingon nga abog. Og insakto gayud ka na kay kitang tanan gibuhat gikas abog. Tama? That is when tan-awag unsay pagpaubos ni Jesus. Siya ang naghimo sa langit ug sa yuta, siya ang Dios, siya ang hari. Pero nagipakasama niya ang iyang kaugalingon nga abog, gihugasan niya ang tiil sa mga tinunan. Pwede ba nato siyang palakpakan na mga igsoon? Grabe si Lord. Now listen to this, niya pa. Ingon diha, sa dihang napuno na. Nagsugo si Lord, ningon siya. Unya, mingon siya kanila, verse 8. Pagkabo kamo niining tubiga og dad-ang ngadto sa tagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Listen to this. Dunay mga nindot nga panghitabo mga igsuon nga talagsaon kaayo. Nga maka-amaze kaayo, makapalipay kaayo. Pero atong sabton nga usahay kining mga talagsaong ingon aning panghitabo, mahitabo lang sa mga ordinaryong tawo. Ordinaryo lang tawo. Munang usahay mga igsuon mangandoy tang maabot ta dito sa taas og ayo. Pero inig-abot na nimo dito sa pinakataas nga posisyon sa gipangandoy nimo sa imong kinabuhi. Pag malimot kang mo serve, pinakamakaluluoy kang tawo. Siguro kung ikaw usas pinakadato, pareha sa Queen sa England, iyang gi-encourage. Encourage niya ang iyang sakop sa iyang, o sa ato pa na address, Sona. Sona ni, ano ba? Sa iyang Sona. Ama o gihapon na no? Sona, gihapon na sila. Sa to? State o address to the nation. Of the nation. Okay. Iyang gi-encourage ang iyahang mga gingsakupan sa iyahang nasod. Ningon siya pagsulti nga, kahibaw mo, ug nga nung di ko malipayon, nga karon idaran ako. Queen siya, tama. Pero nga nung dili siya malipayon, tungod kay wala siya naka-experience nga mag-alagad siyang gikapoy siya, gisingot siya. Kay sige ra siyang gialagaran. Sa atong kinabuhi mga igsuon, malimot ta. Na kining atong adlaw-adlaw nga paghago, kalipay di ay ni sa uban ani. Yung may magawa ka sa buhay, blessing din yun. Tanawa na mga taong naasa na sa prisuan, di ba wala sila'y mabuhat. Mao nga bisag ang botilya sa Jilbis gisudlan nilag barko. Og ibaligyag tag 100. Tinuod dili. So blessing kaayo nga natay mabuhat. And of course, labi na gayud kung makaalagad ta. So kining mga sulugoon na sayod nga didto gikan sa Ginoo. Apan mismo kining pinaka-highlight nga tawo nga maoy manager nga maoy nag-manage sa kasal. Wa kay bawog dis agikan ang maong bino. Gikasab-an pa ang kinasal. Iyang giingnan tan-awa ha. Nabatasan ingon siya, busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki. Ang groom, iyang giingnan.
Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. O kung makainom ng pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kayo maayo. Apan nganong karon pa man nimo gidalit ang labing makalipay, ang labing makahubog, ang labing nindot, ang labing maayo, ang labing lami og lasa, ang labing maayo. Nganong karon pa man? Sa laktod nga pagkasulti na sulayan na nila ang tanan na hurot na gani. Pero walay ikakumpara kung kanang butanga gikan sa Dios. Bisan pag kanang naninguha nimo muhatag nimo daghan kay mga bulak, mga chocolate, mga jacket, mga bag, mga pero walay katupong sa hinatag sa Dios. Munang muingon ka nganong karon pa man, siguro kining niya diring mga ato mga ginikanan, kaniadto sa ilang kabataan, muingon na sila nga kaniadto sa among kabataan, manguha ra maming mga bulak anang daplin, panahos bulan sa dili maayo. Unya. Then karon nga nagbasa kag Biblia, nakita nimo nga ingani di kanindot, ingani di ang pagkinabuhi ingani. So makaingon ka nganong karon pa man. Di ba di ay pag naay mga young people na sila mag-youth camp sila, maminaw sila sa pulong sa Diyos, makita nimo nga bago ang ilang kinabuhi, muingon ka kung naitabo pa ni kaniadto, siguro apil ko ma-experience na ko ni nganong karon pa man. Sa tinuod lang, kung una nimong gi-invite ang Ginoo, wala siya nimo gipaulahi, kung number 1 siya sa imong invitation, or siya balnooy nag-host sa kasal, sa patigayon sa imong kinabuhi, di ka mo ingong nganong karon pa man. Kanunay lang natong gipaulahi ang Ginoo, gani this time wa pa siya kasulod. Nasa gawas, gisulbad niya ang problema sa gawas o gisulbad niya ang problema sa sulod. And this time na problema ang atong nasod, kita mismo na problema sa atong kaugalingon. Remember this. Bisan pag unsay mahitabo, makasayaw gihapon ta. Water turning to wine. Oh, thank you Lord. Open the eyes of the blind. And listen. Ningon diha pagsulti mga igsoon. Sa verse 11. Gihimo ni Jesus kining maong una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Naa siya mga tinun-an pero di pa magtotoo. Ni anata diri no pero siguro na batang magtotoo sa Ginoo? Or moabot ang problema, tabangan bagog ka sa Ginoo ayon bagog ka ko ani ron. Panalanginan bagog ka ko ani mahalin baka ni ron. Sige kuyog na, magtotoo na ni. I mean, tinunan na ni, pero di pa magtotoo. And maybe dugay na kang nahimong tinunas Ginoo. Tungod kay 5 nakakatuig, sig paminaw, wali, sig nabuhong nakasdagway ni Pastor Jonas. Gusto na kang ilisan ang pangalan niya. Kay maurang yapong dagwaya, di. Aguntahan na lang. Ampun lang Ginoo, Lord, ilisi na palihog. Mabuhong na ta. Tanawa itong nakatilaw sa bino ningong, nganong karon pa manigi, serve. Tanawa ng mga taong grabing pagpakasala. Unya, nag-edad na sila og 60, 70, usa pa nila natilawan ang grasya, ang kaluwasan, ang kabaguhan, ang kinabuhing malipayon diyas Ginoo. O muingon sila, nganong karon pa man. Kung niingon tong tag-iya, ang katong tagdumala sa kasal nganong karon pa man, ang mga tinun-an pod, labaw pa. Kay usa pagani sila nanuo. Ani nga tayma. That is why sa ato nga kinabuhi pamalandungon nato ning ayo. Because gusto nako ni nga i-share sa inyo ha. Ang problema karon sa mga Kristohanon. Paminaw. Ang problema karon sa mga Kristohanon o sa mga kasimbahanan, kining tulo. Ang tinapay. Wala na. Kinsa ang tinapay? Si Christ. Si Jesus Christ. Naa ang pangalan niya sa church.
Gidala ang iyang pangalan sa church, pero ang tinuod nga pagka-Dios ni Kristo, wala nas kinabuhi sa mga Kristohanon. That is why makita ni mga Kristohanon, tuan nas pagpakasala, wala na diha ang tinapay. Ikaduha ang tubig. Unsa ang tubig, naghinlo sa kinabuhi sa tawo ang pulong. Na ang pulong siging giwali. Pero nganong wata na hinluan? Nganong di ta gustong magpahinlo, it means absent na, wala na ang tubig. Wala na. Second, kadi man ni pwedeng musulod ka dito sa kinasal nga hugaw ka. Muna di ka pwedeng maka-feel sa Holy Presence, sa Holy Spirit. Kung naakas kahugawan, munang hinluan una ka. Kinsay makahinlo nimo ang tinapay. Munang dapat mukaon ka sa tinapay. Kinsa nga tinapay mao si Jesus. Sa unsang paagi nga kauno nimo siya, makighiusa ka niya. Tanawag mo kaon kag tinapay, di mo sulod sa nimo, di nausa nam niha. Tama? So kung nahiusan ninyo mo, it means na kayo tinapay, then ang maong pulong, musulti nimo ang tubig, sumutangtang nakasimong mga hugaw, mga sala, mga garbo, mga prinsipyo. And that's the time ngayon kang Holy Spirit. Kada anhin ni Reverend Beck, inig humag wali, sa jampod, humag wali, may nga siya, come Holy Spirit, sing. Okay. One more time, louder. Open mouth. Nga na si Red. And then kusog na kay kang kasagit ka, Holy Spirit, ulon min na, wagay kakatilaw sa tinapay. Naapa ang sala, waka na hugasis iyang pulong. Di gani kaganahang mo puyo sa puyanan og iro. Kay hugaw, samot na ang Holy Spirit mo puyo sa puyanan sa garbo. Nga mao ang atong kasing-kasing. That is why gusto ni Lord karon masabta nato ni pag-ayo. Ingon siya, tanawa ha, kato nga bino, grabe yung preparation nila ato, sa katuig tigom nila ato, palit para ato, kaya arong dito maulawan, bonggisius ang kasal, tama? Pero sa dako-dako nilang nagasto, tanang kumpanya sa bino, San Miguel, Tanduay. Sa pa yung mga, tanan. No? Walay nakahatag nila katagbawan bisag unsa pa kamahal. But karon dihay ni abot nga libre. Sa pagtilaw nila satisfy kayo. Tanan mo ingon libre. Tanan mo ingon libre. Kung inviteon ka na og kaon sa mahalon nga kananan, makaingon gyud kang lami ang pagkaon labi nag ako'y mo gasto. Pero kung inviteon ka na og kaon sa mahalon nga buffet nga restaurant, unya ikaw mo gasto, makaingon gyud kang dili kayo lami to ilang linuto. Kay ikaw man ni gasto? Padungog-dungog na pud ni. Isaiah 55 verses 1 and 2. Ang Ginoo nag-ingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Dili makasatisfy ninyo ang tanan nga niyas kalibutan, kulangan gihapon. Ang ginuura mo'y makatagbaw. Mahurot ang tanan nimong makita sa kalibutan. Ang lana magkahurot, ang krudo, ang gasolina nagkahurot, tanan gipangmina nagkahurot, mga kakahuyan nagkahurot. Bisan hangin nga limpyo nga atong giginhawa nagkahurot. Munang nagmas na ta karon. Baningon si Lord, kamong gihaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta ngari og palit og kaon. Kasulay mo palit nga way kwarta? Kang ayo, o inse ato, inse papalit ako og kuan. Di ara. Pila ni tanan? 15. Salamat. Oy bayad nimo. Inse Isaiah 55 verse 1. Ingon mang palit og way bayad. Palit kamog bino og gatas nga walay bayad. Verse 2, nganong gastohon man ninyo ang inyong kwarta niya nang dili makaon. Kay ang tinuod nga pagkaon, ang tinapay nga naghatag og kinabuhi kana si Jesucristo. Ug nganong maghago man kamo niya nang dili makabusog. Nabusog ba ta? Makabusog ang pulong sa Dios, pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Bunang ang tao nga tagbaw, inig magdayeg, lipay na. Pero mga tao, di pa sure og asa siya langit, bisig impirno. Mag-apil-apil rasa ka.
Ni Ed ba? Aniya, samtang nagdayeg na, galami, nag-awit, ang nasa imong tapad, kusog yung isayaw, gatik tuyok, pagod gani. Iniingon na, niya na, talsik yung laway, mura kag na. Napa ba mo diha? Amen? Now, listen. Ato na ning tapusan. The bread, water, and the wine in the presence of God is all we need. Last Thanksgiving Day, last year, naatay giingon nga, invite as many as we can. Ba't kabalo mag-unsay kapalpakan nato? Akong i-open sa atoan na lang tanan, parang free ta ani. Taka tag-invite perting daghana pag abot dire wala nato giserve. Kabantay mo? Ang mga church members niya sulod, ang mga bisita tos gawas katiking-tiking gaunsa na sila diha. Imbis kita mo naa dito sa gawas unsay kuan atong maghugas og tiil to serve the visitors. Buwa na to naghimo. Ikaduha, ang wine, ang Holy Spirit. Daghan karon sa kasimbahanan, grabe mo invite adto ta. Pero inigsulod na nila dinhi, dili gani sila abihon, dili ilahon, dili kumustahon, dili pakigsultihan, walay tubig, walay service. Sa gawas palang daan, makita na nilang murag walay Kristo ni kay ang mga dagway sa mga Kristohanon na nagmugot. Dili maabi-abihon. Wala na'y bread, wala ang Jesus sa kinabuhi. Di makita. And ikaduha, wala ang tubig. Dili mo serve, dili mo alagad. Pagsulod, dry, wala ang bino. O mauni ang sakit sa mga simbahan karon. Invite nila inig-abot dire sa naapa jay panahon nga motindog ra ta dinhi sa tubangan, wala tay tubig, wala tay bread, wala tay wine. Walay pagpamalandong, walay pagtuon, walay pagampo, walay pagsusi sa pulong sa Dios. Sumuani sila diri, wala sila nakatilaw sa tinapay, wala sila naka-experience sa foot washing, sa pag-alagad, wala sila nakasinati, wala pag yun nila natilawi ang Holy Presence, Holy Spirit. How come nga mo balik pa sila? And that is why ako ning encourage bisan kita nga mo share diri himua nga sa panahong mo share ta sa pulong sa Dios matilawan ang bino. That is why makalahi ra gyud kuyog ta paminaw ka usa lang makatilaw ra gyud kas bino muingon gyud kang wa ko katry ani karon pa. Mo ni ang nahitabo mga igsuon. And kabalo mo akong gipasalamatan sa Ginoo. Tungod kay magpasigarbo ka ang Ginoo may imong ipasigarbo, wala man kay nahimo ang Ginoo raman tanan. I thank God because in this church naa ang tinapay, naa ang tubig ug naa ang bino. Pwede ba nato palakpakan si Lord? So dili lamang kay pulong na nga igor kang musulti kun dili mo serve sad ka. That is why nga every time nga naatay mga invite dire igo rang tan-awan, hay, ding mga manglakaw. So pag-abot ito nga, naman mo dire. Manago dito. Hey, uwaw, may pastor, uwaw. Pag naibisita di ati manon, walay tubig, walay tinapay, walay bino nin dapita. And gusto ni Lord nga makatuna na ito na. Kung ikaw mo bisita ka, gi-invite pa jud ka, grabe, muingon na sila, pa-invite. Giuhaw rami dito, sik-usik rami sa among panahon, wa ming gitagad. May na lang unta to, masins man po nimog di siya gustog na ay kasulti. Pero at least di dool ka, hay, kumusta kisay mo ngalan? Ako di ay say kuan, salamat kayo nga nakabisita, kakaron malipay, biapod mi, nga naay makay nga na.
Asa ang tinapay? Asa ang tubig? Asa ang bino? In grace ni Lord, naghinay ta og katon. Ako sabning nabantayan og ato ning i-exercise og itudlo sa mga kabataan. Nga importante kaayo gayod bisag unsang patigayon sa atong kinabuhi, naa ang tinapay, ang tubig ug ang bino. Again, naa si Kristo ang iyang pulong ug ang balaang espiritu. Unsa ning si Jesus nga mao ang tinapay, makita na sa atong pagkinabuhi, sa atong mga kinaiya. Unsa ang tubig sa pulong sa Dios nga atong ipangsulti. Unsa ang Holy Spirit na makita dayag ug ang iyang presensya mabati. And many times, especially na ay mga patigayon, mura ko, kuan ba? Nga gusto kayo nako ngayon ani pero di man tapog sanay. Kay usahay og kita-kita ra atong tapukan ang lamisa magistorya ta ang mga bisita to nas lagyo. Di na gani maulaw na silang muduot sa lamisa. Kay naay gatapok dihang wa sila kaila. Ha? Sinati na to na. Many times na experience na ko na. That is why this time dapat mag-cut-on gyud ta ani. In Christian life, we must have these three things. Pinaka-importante ni, the bread, and that's Jesus Christ. The living water, and that's His Word. And the Holy Spirit, nga mo'y maghatag og kahubog sa atong kinabuhi. Again, pag nahubog kas butang sa kalibutan, hiwi ang imong agi. Pero pag nahubog ka sa Espiritu sa Diyos, straight ang imong pagkinabuhig pagpakiglakaw sa Ginoo. Pag nakainom kas tubig sa kalibutan, uhawon gihapon ka. Pero pag naminaw kas pulong sa Diyos, naay kausaban og katagbawan nga imong masinati. Pag gigutom kag pagkaon, human ka babusog mangandoy gihapon ka. Pero kung naa na ang tinapay sa kinabuhi nga mao si Kristo, nahiusan diri nato. Imong mabati sa kinabuhi nga walay kakulangan. Why problema wag sulod, why sulod ang bulsa tungod kay kung naa kay Kristo murag tag-iya kas tanang bangko. Why kwarta pero ikaw gagunit sa ATM ba? No? Sulod ka dito, lago kayo, gisi-gisi. Pero anak di ay ka sa tag-iya sa tanang butang. Ing ana mga igsuon kung sa atong kinabuhi niya ang tinapay. Naa ang tubig og naa ang bino nga mao ang balang espiritu. Ingon si Lord pagsulti, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay mauni ang bag-o ug tunhay nga kasabutan. After that di kuha siya sa bino ug ningon siya dawata ninyo ni. Ug imna kay mauni ang akong dugo nga iula alang kaninyo. Sa atong kinabuhi mga igsoon, ang naghatag lang yun nato tinuod katagbawan kanang maangko nato ang tulo. That is why ingon diha sa heaven na ito look a witness, the Father, the Son, and the Holy Ghost. And sa atong kinabuhi gikinahanglan kayo nato na nga presensya. Nga mao ang tinapay, ang tubig, ug ang dugo. Ug walay laing makahatag nato ni ana mao lamang ang atong Ginoo. Nasabtan ba nato mga igsoon? The bread, the water, and the wine in the presence of God. Mauna ang atong gikinahanglan samtang ni apatay kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Manindog ta mga igsoon atong pasalamatan ang Dios. Magampo ta. Glory and hallelujah to you alone, our Father. Tungod kay ikaw o Ginoo mao amahan ang naghatag kanamo niini o Dios. Salamat kaayo nga mga kaalam o pagtulunan nga imong gipanghatag karon nga kagabihon. Ang mga prinsipyo nga imong gitudlo Ginoo dili ni mo labayng kawang, dili ni namo mahikalimtan Ginoo. Because indeed Lord God aning kinabuhi ikaw lang gyud ang tinuod nga tinapay nga naghatag og kabusog sa walay katapusan. Ikaw, og naa kanimo ang tubig nga naghinlo kanamo. You said nga nahinlo na kami pinaagi sa pulong nga imong gisulti. And thank you Lord, nga imong gipadala ang imong balaang espiritu Ginoo. Nga maghatag kanamo og katagbawan sa grabe namo nga kauhaw. Maghatag namo og Ginoo kausaban Ginoo.
And thank you, God, kadili na may hubog amahan namo nga langit nun. But pinaagi sa kahubog sa imong balang Espiritu, nabistihan kami sa gugma, nabistihan kami sa pagkamatarog, nabistihan kami sa pagkabalaan, nabistihan kami sa grasya, sa mga pagdayeg, mga pagpasidugog, Lord Jesus. Thank you, Lord. Kaya imong himuon, Ginoo, nga among hunahuna o ang among mga kasing-kasing amahan. Mahimo, Ginoo, nga mong focus sa mga butang imong gitugyan diri kanamo, Dios. Pasaylua kami sa mga panahon, Amahan, nga wala na dayag dinhi sa among kinabuhi ang tinapay, Amahan. Wala na dayag sa among kinabuhi ang tubig sa pag-alagad. Wala na dayag dinhi sa among kinabuhi ang lihok sa balang Espiritu. Tungod kay puno lang gihapon kami sa among kaugalingong tinguha, kagutom sa mga butang aning kalibutana, kauhaw, Ginoo, sa kaugalingong mga pangandoy katagbawan, og ilabi na kahubog, o Ginoo, sa among mga kaugalingong batasan o garbo. Father God, tonight, O Lord, himuang dunay turning point nga mahitabo, Ginoo. Himuang, Lord, nga dunay paghinulsol, himuang nga dunay kapag-uhan, himuang ang tanan makapamalandong gayud pag-ayo, unsa nakaguba, unsa kahiwi, ug unsa kadako ang kakulangon nga niya sa among kinabuhi. And oh Lord, so many times nga magpasigarbo kami, apan nakulangan og naulawan kami. Apan oh Lord, sa diyang ikaw na ang among ipasigarbo, Lord, walay nakulang kanamo, Amahan. Nagpakita lamang nga ikaw maayo nga Ginoo, maayo nga magbalantay og wala gayon nakulang kanamo. Lord, pasaylua kami sa mga panahon nga imo kaming sultian, apan magsigil lang may unya-unya, Ginoo, nga dili may mabuhat, O Dios. Salamat, Lord, nga ikaw, Amahan, amo magapasaylo sa among mga kahugawan, sa among pagka-irresponsable nga pagkakristohanon. And Father God, thank you, Lord. Lord, more pa, daghan pa, Ginoo, nga kining dapita, every time nga naimani dinhi makatilaw sila sa pino. Dili ordinaryong mensahe, pabalik-balik mga sinagulo nga mga mensahe, O Lord. O Lord, I cried for the anointing. Pagmutindo gani sa tubangan, Lord. Wala ipino, wala ang dihog sa Espiritu. Unsa man lang kami. Igo lang kami mubasa, memorize. Igo lang ang tubig, wala ang imong atandog. O Lord, dili mi makulangan aning tulo. Lapad, dako, ugabog ang among panglantaw, ani nga barangay, ani nga mga kinabuhi, O Lord. Mga nagkinahanglan kami sa tinapay, sa tubig, o sa imong balang Espiritu. Lord Jesus, sa among kinabuhi mismo, tudloy kami sa pagpaubos o sa pag-alagad. Unsa mayamang ipasigarbo nga bisan ikaw nagpaubos, nitangtang sa abog sa mga tiil sa imong tinunan, nagpakisama sa abog. Lord, sa among kinabuhi, bisag unsang level sa lifestyle level sa kinabuhi minimo dadon, Ginoo, still among hinumduman nga kami giumol nimo gikan sa abog, gitahagaan nimo beauty ang ashes, Lord. Sa kanunay magmapaubsanon kami, Ginoo. Father God, thank you, Lord. Bisan pa man, Ginoo, salamat kaayo, Lord. Nganing dapita, Amahan, buhi ang imong presensya nagapanglihok. Ang presensya nimo, Lord God, nga mao ang tubig, nga mao ang tinapay, ug mao ang bino, Ginoo, ni aning dapita, O Dios. We praying every time na ay tigom, Ginoo, nga mong Sunday service and midweek service, Lord. Unang among ang Jam SFC worship service nga himuon dinhi. Thank you, Lord, nga naay tinapay, naay tubig, ug na ang imong balang Espiritu, Lord Jesus. And so, Lord, gikan sa kabataan, sa mga batanon, padung sa mga hamtong, Amahan, walay laktawan sa imong pagpangtandog, Amahan namo. Thank you, Lord God. We honor your name, Lord.
Lord, dili na dili may makontinto Ginoo nga kanang mura naming routine na nga system o Diyos among pagdung sa imong presensya. But we desire for more, Father God. Nga dili gayud kami makulangan Ginoo. Thank you, Lord, nga ang tanang makaanhi din makatilaw gayud sa maong bino. Lahi ang ilang madungog, lahi ang ilang makita, lahi nga mga pagkinabuhi, lahi nga pagtagad, lahi nga pag-alagad, lahi nga pagserbisyo ang ilang makita sa imong mga anak, amahan namo. Oh, we honor your name. At ipataas ang atong mga kamot. Hallelujah. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God is healer. Our God is healer. Our God is God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Water you turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you, none like you. Into the darkness you shine. God is stronger, God you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. One more time, sing our God. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God.
pinakakusog na pakpak sa pagpasidungog sa buhing Diyos. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father God, for your word this evening. Thank you, Lord, for giving us the chance to have fellowship. Thank you for the privilege to worship together, Lord, sa imong gamhanan nga pangalan. This evening, sa among panagbulag-bulag, sa among pagpangatulog, kami ug ang among mga minahal sa kinabuhi, ang tibuok barangay Lourdes,